na yung nakakuha og atensyon ng Phil-Am guard Jordan Clarkson sa iyang pagduwa sa LA Lakers Summer League squad. Kagahapon, natuboy ni Clarkson ang Lakers ngadto sa 89-88 overtime nga kadaugan batok sa Golden State Warriors pinaagi sa iyang nakapadaog nga tip-in shot. Sa kinatibuk-an, ang second round pick ni Mugnaw 19 points. Kini mo ay katulong sunod-sunod nga higayon nga double digit nga points si Clarkson. Si Clarkson kinsa anak sa usa ka Pinay nga inahan, nagpasalamat sa mga nagsunod sa iyang basketball career dinhi sa nasod. Kini si Darren Alonsyado, alang sa Balitang Sports.